Nabalaan ba nimo ang story ni Daniel sa Bible? Si Daniel, moto siya ang gisulod sa langob sa mga leyon. It because sa iyang pagsupak sa balaod sa hari. Ang katong nga hari mo si Nabucodonosor or Nabucodonosor. Tungod sa iyang ginabuhat nga pagsuway or kanang dili pagsunod sa balaod ni Nabucodonosor, no giluto siya is because sa iyang kanang kinabuhat nga dili pagsunod nga balaod. And kato si Nabucodonosor and si Daniel, kumbaga naikaluoy si Nabucodonosor kay Daniel ba kay murag wala man siya kanang ikasaway sa iyaha before, but tungod lagi sa kanang mga kasina na sa mga katawhan kang Daniel, no nagbuhat sila og kanang mga pamaagi kung paano dauton si Daniel, magbuhat sila og kanang mga balaod kung paano siya dauton kay dili man nimo madaot totally si Daniel, it because kumbaga wala kay ikasaway sa iyaha. So ang iyang ang mga tawhana or katong mga tao na nangita sila pamaagi kung paano siya dauton kay tungod nasina sila kay si Daniel pangulo ba gibuhat siya nga na otoridad ni Nabucodonosor, it because sa iyang kanang gift or maayo nga na himo, di ba? Si Daniel siya man ang ga-interpret, no, naga-interpret sa damgo. Kung unsa ang damgo kaya niya ma-interpret. Mo to ang gift ni Daniel. Tungod lagi kay nasina ang mga tao sa iyaha, nagbuhat sila kanang pamaagi kung paano siya kanang daoton. Ang ginabuhat nga pagdaot kay Daniel, which is ang bawal ang musimba sa laing Diyos, gawas kang Nabucodonosor, no, gawas kang Nabucodonosor nga ilang gisimba si Nabucodonosor. And sa katong nga balaod mao to ang kanang itasaka sa mga katawhan para madaot lang si Daniel. And tungod sa pagdaot niya sa nila sa iyaha, no, si Daniel dili mapugnan sa katong nga balaod because ang iyang relationship sa Ginoo kanang kanunay, no, wala siya ilabot sa katong nga balaod nga simba kang Nabucodonosor, it because ang iyang gisimba ang iyang Diyos, which is ang atong Diyos, no, ang Diyos nga buhi, ang Almighty God. Mo tong gisimba ni Daniel. Gani ang giingon gani sa scriptures diri sa Daniel chapter 6 kung atong basahon, gikan na siya sa 1 hangtod na sa 28 about na siya sa ang pasayja sa ana katong si Daniel dito sa langob sa mga leyon, no. Back to the topic, ang buhat sa katawhan gidaot si Daniel, no. And sa pagsuway ni Daniel sa balaod, nisimba si Daniel sa tinuod nga Diyos nga atong gialagaran karon, no, ang Diyos sa una ug hangtod karon, no, mao to ang ginasimba ni Daniel. Gani ang giingon sa scriptures dira kung basahon na ninyo ang passages, nag-ampol si Daniel 3 times a day. Tungod sa iyang pag-ampol sa truly God, sa tinuod nga Diyos, gisupak niya ang balaod, no, kay tungod gisupak man niya ang balaod, unsa parusa si Daniel tungod sa iyang nabuhat sa pagsupak sa hari, gibutang siya sa langob sa mga leyon. And kana nga story pagbutang kay Daniel dito sa langob sa mga leyon, unsa gani ang pagka-amazing sa Ginoo, wala gikaon sa leyon si Daniel. Tungod na siya sa faith ni Daniel, no, tungod sa faith ni Daniel nga nagaserve sa Ginoo, bisan nana siya sa kanang baba sa leyon ba, wala gikaon sa leyon. Maybe ang Ginoo gipugnan niya ang baba sa leyon or ginapugnan niya ang leyon nga makaduol kang Daniel, wa ta kabalo. But ang main purpose sa ato, kung unsa jud ang pagkamaayo sa Ginoo, no, sa kinabuhi ni Daniel, bisan naa na siya sa leyon, no, sa langob sa mga leyon para kaunon siya, pero unsa ang mahitabo, wala siya gikaon
sa leyon. It because ang Ginoo nagauban kay Daniel. Kato nga mga tawhana nga nagsumbong kay Daniel, no, siya na po nang ipuli dito sa leyon. No, unsa po ang ginabuhat sa mga leyon? Gani sa scriptures nga nagaingon diha nga sa wala pa daw sila mo abot dito sa langog, kanang gipaak na dayon sila sa leyon ba, ngingana jud ang kanang pagkamaayo sa Ginoo sa atong kanang kinabuhi, no, especially kung atong i-relate ang scriptures about sa life ni Daniel tungod siya ang kanang faith sa Ginoo. Bisan na siya sa baba sa leyon, no, bisan na siya sa baba sa leyon tungod siya ang faith sa Ginoo, unsa ginabuhat sa Ginoo, gitabangan siya. And atong i-reflect ng atong kinabuhi about sa life ni Daniel, unsa ang atong pwede nga makatunan or pwede nga matun-an about po di siya sa atong kinabuhi. Kumbaga kung naana tayo ka ng faith or pagsalig, pagtuo sa Ginoo, bisan naana ta sa kanang kamot sa kaaway, bisan naana ta sa kanang mga bitik sa kaaway, or bisan naana ta sa kanang aksidente, no, unsa ang pwede nga mahitabo sa ato mao ang kanang pagtabang, no, pagtabang sa Ginoo nga dili ta ma-onside because sa grace sa Ginoo nga pinaagi sa tong faith, no, pinaagi sa tong pagtuo, pagsalig sa iya bisan unsa nga season nga pwede maka-cost sa atua o kanang dili maayo, dili ta ma-onside because ang Ginoo maong magauban sa ato. That's why beloved friends, ang pulong sa Ginoo naga-remind sa imong kinabuhi right now. Sama sa life ni Daniel sa una, although ang imong gina-face nga mga trials dili na katong mga leyon nga gina-persecute si Daniel nga ibutang siya sa leyon sa una, but ang imong life karon naga-experience og kanang mga dako kaayo nga pagsulay. Dili man literal nga leyon nga ang imong kanang struggle karon nga pwede ka ibutang dito sa leyon tungod makasasala kayo ka nga tao, but you must remember ang Ginoo sa difficulties sa imong kinabuhi kanunay magauban sa imuha.